Gisulod sa mga elemento sa kapulisan sa BCPO, AidSoft o DCPSC ang 7 kalawak sa 5 ka managlahing balay sa Barangay San Ignacio, Butuan City, dinhi katahong tigpayuhot o ginadiling droga ang mga nagpuyo. Unang gisulod ang balay sa usa ka alias Mandapi nga nailhang si Kadapi Kasan. Gikapkapan, walay nakuha sa iyang lawas. Giuting kay ang ubang gamit sa balay. Sa pultahan pasulod sa kwarto nakit-an ang 7 ka pakete sa gisuspetsahang shabu. Dunay drug paraphernalia o kwarta. Og na kay katungod na mukuhag abogado na imong gipili na mo bisita sa matag adlaw samtang amo kang iditini. Gilimod ni Kadapi ang mga pakete. Dili na tinod kay ganiya pero meron sulod nila ganiya wala pa na. O sa sige balik-balik na butang na diya sa pertan. Ambot lang kung sa man na siya. Wa man ta mapila na. Ang ato negosyo man ato ginagmay. Gawas sa mga gituuhang shabu og drug paraphernalia, duna sab mga nakita ang gitchap-chap nga mga piyesa sa motor. Limang kawaluan na sir, di man ko nang ilabutan na sir. Sa balay sa usa ka alias Mox nga nailang si Mukaliden Mangatong, duha ka sachet sa gisuspetsahang shabu, mga cellphone og 350 pesos nga marked money ang nakuha. Nasa kote sab kining gipanganlan og ninya nga niambak gikan sa balay sa usa ka alias Benz. Nakasibat ang usa ka alias Benz nga giingong niambak sa katubigan ilawom sa iyang balay. Sa tupad nga balay gisikop ang usa ka Mark Sol Mangatong alias Sol. Nakuha sa iyang balay ang 3 ka sachet sa shabu, drug paraphernalia, 5 ka 100 peso bill nga marked money, 3 ka bala sa kalibre 38 nga armas ug 3 ka cellphone. Giuting kay sab ang balay sa usa ka Tatski. Nakuha ang marked money ug gisuspetsahang sachet sa shabu. Turang ang duha wala na ko yung phone nga ako. Gibutang ra to siya pag abot nila kay tingala ko nabutang man to sa tissue. 7 ka balay ang gisulod sa mga otoridad. 6 ka target nga suspect ang nasikop sa kapulisan, samtang usa ang nakasibat. Laing 6 ang giimbestigahan pa. 7 ka search warrant nga gi-issue sa korte ang dala sa otoridad dihang gipahigayon ang raid. Shermaine Awitan, Patrol sa Caraga.